Nanihapon sulod sa Maigo Food House sa Poblacion 4 ang upat ka mga pulis personahe sa Maigo Police Precinct dinhi sa Lanao del Norte bandang alas 8:58 kagabi Disyembre 21 sa dihang kalit silang gipamusil sa wala mailhing mga suspect. Makita sa CCTV nga nagkaon pa ang mga pulis ug kalit kining gipamusil. Swerting walay nakalas ka kinabuhi sa panghitabo. Daling gidala sa Kulambugan Hospital ang mga biktima. Samaran sila Police Corporal Janet Limot, Police Corporal Pablito Daing Jr. ug usa ka sibilyan nga giilang si alias Ryan. Naigo ang mga biktima sa ilang abaga ug mga tapsing sa ulo apan nakagawas kini dayon kay mga daplis lang ang ilang nahiaguman. Sumala sa report sa Maigo PNP, kuyog sa mga biktima sila Police Master Sergeant Alberto, Mia Jean, Staff Sergeant Naranja ug Emmanuel ug nagdesisyon nga manihapon human sa ilang pagtuyok sa mga lugar. Sumala sa kapulisan, mga bala sa kalibre 45 ug 9mm pistol ang mga basyo nga nakuha sa mga investigador. Daling misibat ang mga suspitsado paingon sa Ilaya Poblacion ug pag-abot sa maong lugar namusil usab kini nga nakaigo sa usa ka sibilyan. Gikondena ni Police Colonel Sandy Valles, ang Provincial Director sa Lanao del Norte Police Provincial Office, ang panghitabo ug gimanduan ang paggukod sa mga suspitsado. Giaghat ni Colonel Valles ang katawhan sa Lanao del Norte nga kanuning mag-igmat og daling i-report kanila ang mga impormasyon kabahin sa mga suspitsado. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.